11 ka local government unit sa lalawigan Sugbo ang mi-suspenso sa klase sa tanang level karong adlawa tungod sa bati nga panahon, matud sa PDRRMO. Ano ang report? Base sa data sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sukad sa alas 9 ka ng buntag, 11 ka mga LGU ang mi-suspenso sa klase tungod sa nasinating epekto sa bagyong Hinar. Naglakip kini sa mga dakbayan sa Naga ug Danao ug mga lungsod sa Alegria, Malabuyok, Santander, Hinatilan, Bulhoon, Sibunga, Moalboal, Badjan ug Dumanhog. Kusog-kusog pagyapon na hangin ug uwan dito sa ilang napita. Precautionary measure lang nila sa mga bata ba. Samtang padayong gialerto ang tanang local disaster office sa kalungsoran ug mga dakbayan sa lalawigan Sugbo tungod sa uwan ug kusog nga hangin. Hinon giklaro ni Wilson Ramos, ang spokesperson sa PDRRMO, nga why natalang pagbaha o landslide sa kalungsuran. Wala usay naangol o nakalas tungod sa nasinating daotang panahon. Apan padayon ang pahimangno sa PDRRMO sa katawhan nga mag-amping kanunay aron luwas gikan sa peligro niining nasinati nga daotang panahon. Nanay ubang reklamo na katong lang panginabuhayan nila pero naka-standby mga LGU na to through sa atong mga social worker naghatag sila mga assistance. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.